Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pag Ginoo, anak ni David, kaluy taon ako. Ang akong anak ka babae, giyawaan og nag-antos pag-ayo. Maluoy ka, Ginoo. Tudlo! Nagsamo ka na ito kini babayhana. Amo sige pala yung gikan nimo. Dili, babae! Oh! Ayoko kila! Nagpakiluoy ako sa magtutudlo. Buhi siya. Unsay tuyo mo kanako, papay. Ginoo, niluhod ako sa imong atupakan. Ayuhain taon ang akong anak nga babae. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga iro. Tinuod ka na, Ginoo. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahug gikan sa lamisa sa agaon. Limsik ko, Ginoo, bisan mumho lang sa imong kaluoy. Pagkadako sa imong pagtuo, babae. Karon dayon, mamaayo ang imong anak. Daghang salamat, Ginoo. Daghan kaayong salamat kanimo. Ang RMN mituyo sa Kristohanong pagbalaan sa Semana Santa. Kumigo ka man aking kaibigan, tugmo ng buhay mo'y may kahirapan. Ayaw ako ikalimti. Akong buhi nga Ginoo. Hilak o pagliyupo sa usa ka makasasala. Agig pagyukbo ning balaang mga adlaw. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nga gituyo pagpaom alang sa pagpamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Buhi nga Ginoo. Hoy! Tipos mo! Dali! Ay, dako! Siya niya nasabing mananakop sa mga naninda sa kadalanan. Ako na lihak po ning akong mga tindang utanon. O isod ako sa sako. Bahala na. Hoy! Hey! Unsa ka? Ha? Abi na! Sir, ayaw sir. Unsa iya? Ha? Kapila na mo ingna nga dili naman inda din hinapres kasada. Gahig mo ko da. Gahig mo ko ha. Ay abi na imo sa ko. Sir, maluoy ka sir. Inutang pa ito na ako sir. Ah, problema na mo. Gahig ako. Sir, ayaw sir. Maluoy ka sir. Ayaw yatak-yatakin ako mga paninda sir. Ayaw sir.
Dong, may kinauli ka na. Kilanta si Inday, ug wa ko ikapalit og tambal. Unsa? Hay masinday. Na sa kwarto, natog. Ako ra tong gitrapuhan ganina og basang labakara, aron nga maubos-ubos ang hilanat. Huwag ka kapangutang sa tindahan. Ibaw bitaw ka nga wanay musukol na tong pautang dinhi. Asa mo ko paingon? Kabuisit ng kinabuhi ah. Hari, Doon lang siya dakop ka ganina sa mga naninda na Prince Kasada. Huwag naabtan ko. Ilang ginbargo nga akong tinda og ang uban ilang ipangyatak-yatakan. unsa? Kinuo ko. Sa isang pitang ginoo eh. Huwag na makatabang na to. Pabuta ko diya. Asa man ka? Mangitag pa agi. Oh, dalang tambal na Inday. Huwag niya sa kuidang mga pagkaon, mga grocery. Mihapitan lang ko aron nga di na ta maproblema og pagkaon ugma. Kadaghan gud ani. Diin magkakwarta. Niginsa ka man makawam. Sa akong amigo. Ay kabala ka. Ako na'y bahalang mubayad ini. Balik lang niya. Hari? Ano man ni, uy? Bisan kinsam lagi mo sud o gawas din sa ato. Wa ko makaila sa uban. Kinsa man na sila? Ako ka mga kaila. Mibalik kag paninda og drogas? Sa sabaan ni mo. Sulti ko sa tinuod. Oo. Naninda. Masa may problema, anak. Na may daghang naninda karon anak. Kalapay dali ang kwarta. Dili pa ta mahago. Magtarong bitatag panginabuhi. Ilaw sa tang lisod-lisod. May pa ni. Dali ang kwarta. Dinagko pa. Kinuo ko, Hari. Nahibaw ka kasi ka peligro ang butanga. Sos, pareha na. Maninda ka sa kalsada. Gukurong magyapon ka niya. Uslan man. Kinila lang. Hayahay pa. Bahalag magkamangta sa kalisod. Ayaw lang ang klasihas panginabuhi, Hari. Dili lang ang atong kinabuhi ang mamiligro, ana. Lakip na ang kinabuhi sa ubang mga tao. Ang mga kabatanunan. Sa baag gini mo eh. Kapay mo hospital mo kapil sa kong kita. Ikaw na sa do. Wala ko. Wala ko pa ko. Apason pa na ako mga asawa nga ng umpra. Yeah. Isira na niya ako sultan ha. Iniglakaw ni mo. Ulyang hapon pa matumauli ang akong alak gikan sa eskwelahan. Sige bay, ako ni balat din eh. Tiwasan sa yung usa kay nangaang ko na. Lindel. Niya na malaki ka. After raman mi. Nagunsa day mo pa. Wa. Bibi ka kawas bi. Dito malakag sudo eh. Ato na sa kwarto. Ayaw diri. Lakaw na. Opa. Ay. Kit ano ko sa mga anak na nasuyo ba? Kasag dito. Tiwas lang di aron nga makabiya na ka. Una lang ko ni mo ha. Pa? Kadit lang. Kuya Tiko? Ganahan ka mo sa atong akong gibuhat ganina. Ha? Unsa day to? Siya po. Makabrahe to. Makatuon kag maayo ato. Ari, udluan ikaw sa unli. Nay, di lang ko kuya, uy. Suway lang lagi. Gaam di kag kwarta ni guman. Dira, Imo na yung skwintaw. Para baon ni mo. Unya, isa ko.
Bastos man ka, kuya. Bastos ko taon. Inikatilaw ni mo. Magpangita na kay Iniday. Dali. Patilaw ni kami. Ayaw, kuya! Ayaw pa! Ayaw pa! Kanalagi ka ni Eksaba. Dili ko! Ma! Pa! Eksaba! Ay, kabugat. Ubay-ubay gyud ning atong nakumpradong. Makasugod na gyud taan ni umang adlaw sa atong tindahan nga atong gipahimo tupad sa atong bahay. Dong, dako-dako man gyud na. Nakapuhunan naman kita. Undangin na lang pagpaninda ni mo ginadaling drugas, uy. Sa baan ni mga nang undang, uy. Yahay ko tagnegosyo gud. Kung dili patungod sa akong pagpanindaan na, asa makagipuhunan sa imong gipatukod nga tindahan. Nya, kano sa man di ka muhunong anak? Samtang may musuyo pa, dili ko mahunong. Harry. Ay. Aton ko lang atong anak sa iyang kwarto. Wa man mo tagbo nato nga naulit naman ta. Nakatuog tingali to. Magpatabang kog display niya ni atong mga kinumpra. Lindel? Lindel, mata na day. Hapon... Ha! Ah! Lindel! Diyos ko! Hari! Hari ang atong anak! Lindel! Lindel, anak! Kasi nagbuhati mo ni ini! Lindel! Lidil! Ah! Lidil! Day! Dong! Day! Hindi pa naman tamasa ng atong anak! Huwag ka na ganiyang bunog! Gibunog siyang maayo! Diyos ko! Lindel! Lindel, kasi nagbuhati mo ni ini! Kinsa! Panisa, Na-ICU ang atong anak. Dili pa ikong gilugo siya. Nikulata pa siya og maayo. Hari, kaguba sa nagway sa atong anak. kaluoy sa akong anak. Ikaw ang nagaingon ni ining tanan. Kanang imong negosyo o bisyo. Kung maluwas man ang ato anak, inigawas niya din sa ospital. Mamiya na minimo. Hari, bay, niyali ka. Asa man ka? Mulayas ka. Mulayas ka human sa imong gibuhat sa akong anak! Hari! Hari! Ganong gibuhat po man ka to. Kabaw sa tanay. Nagkabaw sa si Inday sa naglugos niya. Puslan man ni inyo kumbiyaan. Dinin lang ko puyo sa bilangguan. Ikaw na bahala sa itong anak. Ipangayo ko pa sa ilo ni Inday. Pasaylo ako ninyo. Hari!
Pila na ba ko kabuan din sa prisuhan? Human ko doawa makausan ni Vanessa. Wala siyang balik pa. Brad, Ano sa ito, pila ka buwan na tang nag-uban din sa silda pero sa tanan nga niya din Ikaw rin ako nabantayan nga wa gyud makigabi-abi sa tong kaubanan. Kinahanglan di eh. Human ako, anak. Tagam na ko gami ko. Unya, mangunayra. May pagwa. Prehas ta sa una, Brad. Yun sab ko sa pila ka semana na ko din ispesuhan. Dili lang ang... Brad, suwais pagbasa. Ila-ilaha ang atong buhing Ginoo. Ang iyang mga pulong. Ang iyang mga saad. Suway lang. Samtang maglingkod ka rin sa suok. Suway na sa pagbasa. Ibilin ko rin mo, Brad, ha? Aron nga may ikauban ka. Lucas, Kapitulo 6, versikulo 37. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao. Ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasada ang uban ug kamo dili pakasadon. Pasayloas sila ug kamo usab pasayloon. Brad, nalipay ko nga mihatag kag higayong sa pagbasa niya ng balaang libro. May higayon pagkaalang ako. Makapasaylo pa ka siya sa tanang mga sa na akong nahimo. Wa pa kako kalimti sa Ginoo. Sama sa paghikalimot sa pamilya nako. Pangayo kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan. Lucas, Kapitulo 11, versikulo 9 nga to sa 10. Magmisa karon si Father Josue Cadorna. Gusto ko bang mutambong? Uban na mong mga nahisala aga karnero? Apan, nakakaplag na sa husto nga dalan, pinaagi sa mga pulong sa atong buhing Ginoo. Ha? Nahumana ang misa, Brad. May salo-salo nga gamay uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. Dugay na akong ikalimtan sa kong asawa. Brad, uban na mo. May pamilya ka, uban na mo. Salamat, Brad. Arya, bro. May bisita ka. Ha? Bisita? May bisita ko. Harry? Vanessa. Vanessa, niya ka. Niya ka. Og dili kay ako lang. Niausap ang atong anak. Hindi, Lindel. Hindi.
Buhi ka. Buhi ka. Diyos ko. Daghang salamat. Daghang salamat. Magpaabot ni sa imong pagbalik ka na mo. Dili mi pulaan sa pagpaabot ni mo, Harry. Diyos ko. Daghang salamat. Ang kalungkutang nadarama may lunas ka. Liwanag ay sisig. Lucas Kapitulo 22, versikulo 32. Ayaw kahadlok, gamayng panon. Kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ug dinhi mangigala natapos silang sugilanon nga naguluhan. Buhi nga Ginoo. Kini maong sugilanon gisuwat ni Martis Parva Albores, ug ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, sound man Aldwin Nacurda. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi natong sugilanon sa papel ni Harry, Randy Padayaw Susong, Vanessa, Teresa Tirol Surya. Sa papel sa kaadik, Janjan Lara. O sa papel ni Lindel, Ingrid Miss Ay Vertunaso. Inabagan ni Jumel Arizo. Sangan sa RMN Production Center. Kiningin niyo higala sa kahanginan Joel Bensi manamilit ug muingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak RMN. Tanawa! O sunugan ninyo inyong